Sa buhi pa si Jesus, naghatag na siya katingalahan nga mga timaan sa iyang gahom. Usa niini kining paglakaw sa tubig. Sa wapan niya buhata, ang una niyang gibuhat katong gi-multiply niya ang pagkaon tong 5 kapaan na nakabusog sa 5,000 katao. Karon pag panguli na nila ang mga tinun-an nangahadlok kay kusog kaing bawod sa dagat, basig malunod sila, pero si Jesus nawa mo sakay kuyog nila sa sakayan, naglakaw ra sa tubig. Kining maong pagpakita ni Jesus og mga milagro, dili ni pasikat, dili sad ni pagarbo, kung dili pagtudlo ni nato aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kasuway na ba mo og lakaw ibabaw sa dagat? Kasuway na mo? Karong hapon testingin ninyo og lakaw. Diha lang sa may sana diyang nakita sa sana silot, sana silot, salot ba na? Silot. Oh, na natog mabalik pa ba mo dinhing buhi bisag way bawod. Ang pagtulunan ni Jesus mao kini nga kon kuyog nato siya, kuna atay koneksyon ngadto niya, way problema nga dili masulbad og dili sa gyud ta mahadlok og mga problema. Kaning gitawag natog mga pagsulay sa kinabuhi, mga unos, mga balod sa atong kinabuhi nga mukuso-kuso nato usahay, di kita mahadlok. Basta naalang tay koneksyon sa Ginoo, kanabang murag nindot ang atong relasyon niya. Musta man ang inyong relasyon ron sa Ginoo, nindot o bati? Sikat bang Ginoo sa inyo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gitan-aw dihas inyong balay ron, ang Ginoo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gipaminaw, ang misa o ang TikTok o ang uban pa? May gani kay ang amo sa rong misa, ang ako sang humili na asay nikugi og butang dihas TikTok. Mo nang ako hinoon, nahaan na lang sa noon kong TikToker. Atod pas mga nang magpa-picture na ko usahay anas mga malls, hala, mao man ni ang pari nga TikToker. Nako, saan mahinuning ako naman noy nag-TikTok ani nga wa man gani ko ngi ko kamao ana. Pasalamat lang pud ko, pero unsa maning relasyon nato sa Ginoo, kutob lang taan ng pag-view diha sa atong mga humili. Kanang maingon dayon, Father, imong humili na nay millions ka view, ni viral na ka, Father. Kana mo yatong ilhon nga maitag relasyon. Kanang magsigig ingon nga, Father, follower biya gyud ko nimo. Mo na yatong ilhon nga maayog relasyon sa Ginoo. Posible na inidool nako karon bag-o, ingon siya, Father, magpa-picture ko nimo niya. Samtang nag-posing mi dire siya, makigstorya niya ako nimo ha. Niya paghuman nag-istorya nami, ingon siya, usa ka buwan pa kong ni-follow nimo, Father. Pero na-addict dayon ko sa pagsigig sunod nimo. Kuha na siya, matured na siya, pero basig manghod to nako. Usa siya ka kuan man tingali, murag usa siya ka negosyante, nasa siya mga anak. Nya niingon siya nga, ang ako lang yung nakuanan, Father, nanindutan kay naigo yung ko nimo, nakaingon yung kong sakit sad ang kamatuoran da. Siya ang pulong sa Ginoo ba imong gipasabot nga naigo kayo ko og nausab jud ko, Father, daghan ko rog kausaban nga nindot kayo, pero niagi yun ko nga gisakitan ko sa pulong sa Ginoo. Oto nga ako siyang gi-congratulate nako, sige padayon kay karon gisakitan pa ka, sa sunod lamian na ka, nya ini kasunod magsangyaw na ka sa pulong sa Ginoo.
Unsa man dining maayong relasyon sa Ginoo mga igsoon, kana bang matakdan ta sa kinaiya sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga natakda na sa kinaiya sa Ginoo nga mao ang number one nga gibuhat ni Kristo, mao man ang pagsangyaw gyud sa maayong balita, sigig sangyaw. Nabisi kay sila sa mga buluhaton sa pag-apod-apod sa mga pagkaon, kay wa lagi to sila na mga gitawag na to personal nga mga bahandi, ila nang iapod-apod. Mura bag tigpakaon, nahimo silang murag mga ginikanan ngadtos katawhan. Nag-away naman ang ilang mga anak, ang katong Hebreo o ang Hudiyo, mga pinulungan, nag-away naman. Ningon dayon ang mga apostoles, murag di na ni maayo nga ang atong focus mauna ang pagsigi og apod-apod aning pagkaon. Mawa na ang atong panahon sa pagampo o sa pagsangyaw sa maayong balita. So kung matakdan tas Ginoo, ang ato ng number one nga concern, mauna gyud ang pagampo o ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili ang pagpangitag pagkaon. Sikandari rana. Kamoron, unsa may inyong number one nga gibuhat, pagpangwarta o pagampo? Ako, ang akong number one nga gibuhat, pamaligyag slot. Dili, sikandari rana. Ang akong gibuhat yun, dupa-dupa, aron makakolekta. Kwarta lang yapon. Dili na mao, sikandari ra gyapon ang pagampo, ang pagpakig-istorya o ang pagpaminaw sa Ginoo. Kay di ko na buhaton, wa ko'y mahimo din sa parokya, wa ko'y ikahatag nga maayo. Nga naman, ang Ginoo ra may maayo. Muna, inigingos Ginoo, pamaligyag slat, baligya dayon. Yaon sa may balitaan nga kung mo palit mo slat, masuod sad mo sa Ginoo, malipay sad mo. Sige, ingnan ang imong tupad, ingna gusto ka malipay, palit og slat. Nga human imo sang silingan, ingna tiksi ba, na gusto ka malipay, palit og slat. Tanawa, di ba? Malipayon. Tanawa ng sigig dawat og sweldo, nawagin mo palit og slat. Sige lang yapong kot-kots sus, kakuwang aning sweldo ha. Mawagin na ila. Kuwang. Tanawa ng sigig palit og slat, sama anang muduol nga rin ako. Moingon gid sila, Father, lipay kay ko nga nakapalit og slat. Pero diha say amot tinarong baka tong iya. Gisugat ko diha tubang nga simbahan. Ingon na siya, Father, usa ko tigpalit ni Mugslat, naku kisa maimungan sa secret ra na, Pader. Ang sige radyo kong palit ni Mugslat, naku may noon siya, Pader, kuwangan lagi tuition sa kong anak karon, pwede manghangyo ko ni Mugkwarta, total sige bita kong palit ni Mugslat. Tanaw ko sa naong ba na ko dili ba gani, sa gani siya duda man ko ani mo ta kong giingnan, isuwat lang ang imong gusto nya butangi og mga supporting documents nya human butangig imungan kay amo pa nang ipa-investigate sa among in charge. Mao ba, Pader? Sige Pader, next time na lang. Ako, duda ko ato murag lain tada. Kamao sa siya mahimog introduction. Dili unta ta magsigig pangitag kwarta sama aning ato mga scammer karon. Hasta akungan gamito na diha sa ilang pagpangilad sa mga tao nga mura kunuhay silag ako nya lain og GCash number, lain og ngan nya human magpakaaroning nun nga akong sekretary nya human di ay pangilad. Ayaw na niyo buhata, ayaw pangitaa ang kwarta, ampo og pagsangyaw sa maing balita. Ang maing balita sa gugma, sa pag-alagad, sa pagkamatinud-anon, dili ang pagpamakak. Ang maing balita sa pagtinabangay. Salamat sa atong namalit og slots. Tagaan na sa tamurog update sa atong
SBF Dag as of yesterday nahalina na taog 15,424 kaslats. Pakpak. Unya sa ato sang special slot nga GPHJ slot para sa atong pista, ang atong halin as of yesterday 22,194 slots na. Pakpak yapon. Pero katunga pa biya ni siya sa atong halinonon karon ra ba ni kutob na 29 napay 22,806 ato ning paspasan ha nya ang nipunit sa atong ang ning appeal sa atong kuan kaning 10 slot challenge niabot na og 62 ka tawo. Pakpakan na to ang kaning 10 slot challenge moabot nig daghan na musamot yun kadalig kahurot. Pero dali ram ning mahurot ang atong GPHJ kung manghatag tang tanan og magbalik-balik og hatag para sa kaayuhan sa atong mga katawhan. Kani magong pagsaulog sa pista makapalambo ni sa atong relasyon sa Ginoo. Mao na abaga ni nato wa ta dinhi magkuha og mga gitawag nato hermano, hermana nga murag special ba nga mo angkon sa mga expenses. Kitang tanan mga parishioners online o ang territorial kitay magtampo-tampo sa atong tag 100 pesos or more para atong gamiton sa pagsaulog sa pista. Kitang tanan maoy hermano o hermana magpakita ta sa atong dakong gugma og pasalamat sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer niining daghan kay mga grasyang gihatag nato kining atong mga kalambuan dinhi sa parokya ug sa mga lain nga mga kalambuan sa atong tibuok simbahan nga kita mo'y nakatampo sama sa pagkatukod sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio pagkadakong grasya alang sa Archdiocese sa Sugbo ug sa Pilipinas ug sa Asian countries nga naa natay sentro nga replika gyud dito sa Our Lady of Fatima Kapilinya dito sa Fatima, Portugal. Kita na mo'y nakatampo sa atong paghigugmaay. Pinaagi antong slot mo na doon natay rason nga malipayon. Pero di ta mo focus diha sa mga pagkaon, ampo gyud og relasyon sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag nato sa Salmo? Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Kanus amo abot ang iyang kaluoy kung kita nagsigig ampo, sigig sangyaw sa maayong balita. Manindog ta ug atong himuon ang atong novena prayer.